Mayong hapon. Kami kay Sir Sammy, sir. Ay, sige na, sir. Kay daw personal ginamon ko yun kayo mo ba? Ay, ikaw si Sir Sammy Ismael. Sir, nang may ara kami lang ko, sir, diba, kay ako pangmod, ara sa abroad. Tapos, nang 2021, nakadumdum ka, sir, na naka-white one night stand ka. Ba? Oo. Sabi sino ma'am? Jane ang pangalan sa manghod ko. Jane nga. Nga Guzman. Taga-Buayan kami. Ito ba kilala ma'am ba? Ay, kamo mo rin sila sa amin kay may ano mga 2021. Tapos, nabuntis mo sa atin. Hindi man ma'am. Sige lang, sila ka na ito. Masawa ko ito. Ito na yan ma'am, nasisawa ko. Paano ko yung magkasuwa ng mga sila ma'am? 2021. Oo, wala kayo sa may nakuha sa ma'am ba? Pili man ako ito bangon kung kuhan ma'am. May arabing hinablos ko, sir. 1 na siya, 4 years old din siya karon. So, kapangita yung bata sa tatay ko sa manghod ko nga diri daw. Sige naman, kung kuhan naman, istoryahan talaga. Susunod kay kuhan man ko Kaya na. nga, amon manghod nga ano, sir, kay ang bata kapangita, yung patanaw lang na sa imo, kay kamukha mo, sir ba? Sige lang eh, kuhan tanay ma'am eh. Disod na kuhan ta kay istorya nga, wala kong ari-ari mo. Para sa mga. Oo, dali ma'am, sunod lang dali ma'am. Di naman kuhan. Ilang sir, confidential, abi ma'am. Ay ba si Makib si ma'am? Hindi mas mayo man ako, kabalo siya ma'am. Dali ka na. Sige lang. Sa itong ano, itong 2021, abi ma'am. Kasi sa manghod ko nga, manghod mo karon aral siya sa abroad. Ang nabuntis sabi siya, ang bata ang ibigin sa amon. Tapos karon hindi kapalit ang bata kapag sa tatay, di Kilala na. Sorry, kilala. nanay nga aral siya. Sa amon ko, ayan. Mas mayo eh, kuhan tanay naman kay lisod mag-stress. Wala eh, kuhan siya na. Ibot yan ko, hindi gusto man. Mas hindi kita na mo sa Facebook ko na. Wais nga mo siya na sura ba? Jane Guzman ang amin. Lisod kay Kung kuhan tanay naman. ari abi ma'am ang bata dala na muli patanaw lang dali mo kay sir kay carbon copy din sir ba. Amon gani mga bata. Wala dito. Kuno tanay naman, kuno tanay na kay kabalo sila. Kuan lang man ang angyo sang bata wala man kami kay gipangita sa amo. Ang angyo sang Bato bata. ba kanay babae? Oo, ang babae naman mo ko kilala sila ma'am, papatanaw na sa itsura ma'am be. Ara dito abi sir ang cellphone ko nga may Facebook pwede tanawan naton. Pati ang bata lang patanaw lang. 2021 sir wala isa Sige lang, wala ka ma'am ba? Dari sir liog dok sir. Abrihi lang sir kay ara sa dara ano. Happy birthday! Anak ka, ma'am! Iwagin sala! Kaya, wait, mo na, sir. Ma'am, para kayo, sir. Thank you, ma'am. Sir, happy birthday! Ma'am, kapara lapsi na siya. Kapara lapsi na siya, sir. Sir, kabalo ka. Kabalo ka kung sino nagpa-surprise, no? Wala. Ari, halin sa imo nga gwapa nga asawa. May message. Happy birthday langga. Good health and God's provision. Thank you for being you. I love you again. Happy birthday. Enjoy your day langga. Surprise from your loving wife. Yan din sa gwapa nga misis. Ma'am, dali rin ma'am. Nakita ba? Sir, mga ayaw na kami mensahe mo para kay ma'am. Ma'am, para naman sa iya kay salamat ma'am. Salamat lang expect niya mo sini ma'am. Siguro makulbaan sa mo. Sus na lang. Ay, ali sir na kay buot ka ba wala ka pangaking. Na, happy na kid ma'am. Amen yet. Happy na kid. Sir, siling ko galing kay ma'am basta hindi ka magpati kay daw good boy ka man. Okay, ano pa sir, mambal mo kay ma'am? Ako lang to ma'am. Thank you. Na-appreciate mo man ang Ay, effort sobrang mo. mami. So, appreciate mo makulbaan ka ba? Ay, sana all. Okay, sige, makanta tanay happy birthday. Ganyan yung bata rin?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, hindi ka makulbaan sa one night stand, no? Sir, birthday wish. Okay, hindi ka lang. Okay. Happy birthday. Ma'am, ano pa? Personal message. Ako na to. Ako na to? Okay. Sir, kami gali ang Sweet Joy Welcome Surprise sa Kidapawan. Happy kami nung nga kami napili ni ma'am para mag-akot karon kag magpapunta sa imo karon no sa imo birthday. Di, nalipay mo karon sir. Bakit ma'am may ano ako bakit? Di, balusin na si ma'am karon sa gabi. Di, ma'am, paano sa imo karon sa gabi? Okay, sir, happy birthday. Palakpakan natin si sir. Happy birthday. Kung ikaw ay mawawala, ay hindi ko makakaya. Ikaw